Kahinumdum ko sa una, pag bata pa nako, nag-school ako dira sa Lahog Evangelical Free Church. Unya, ang akong papa ug akong mama, akong mga ginikanan, busy sa trabaho. So ako ang klase from sayo sa buntag, half day lang, kutob lang alas 12. Pero dili ko makuha sa ako ang papa kay tungod nasa dyan mga Bible study, visitation. Sama ni mama, nasa dyan klase, kay maestra man ako mama. Pero, muna, may ubos ko kay dugay kayo makuha sa akong papa ba. But, ikakuha niya nako mga alas 6 or alas 5 sa hapon, imagine na, pila ka oras ko maghuwat. Magdala gina siya something nako, murag iyahang pahalipay para dili kay ko mag-uol. Og akong paborito kayo sa una kay banana cake. So dalan ko ni papa og banana cake. Unya naay time nga sa usa ka semana naay kanang tapad sa amo ang eskwelahan, naay usa ka bata nga sige pangaway nako. Sige siya panungog, bati ko na kugnaong. O naabot gid sa punto nga iya kong tiradoron. Kaya ba mo ng tirador, iya kong tiradoron. Ang tago-tago ang taon ko dito, kaya ako rausa, kaya mga classmate ako, nanguli naman. Sumoto na, pag kuha ni Papa na ko, akong gitugaan ni Papa ka pa. Awayan ko permintian ng tapad sa eskwelahan nga bata. Imoto ni ana si Papa, sige, na lang ako, basta kinsa ana, asa ana. But naabot ang time nga nakasugat gid mi, nga kung Papa, ako o katong bata, nagkita ba? Sumoto, dali-dali, taon ko, akong ginan si Papa nga, pa, mauning bata katong sige pangaway nako, iya kong tiradoron, iya kong awayon. Kaya ba mo unsay gibuhat sa kong Papa, ni ana siya. Ihatag na imong banana cake anang bataa. Ako, na-shock sa ko, kaya nag-expect ko nga kasabaan niya, kay kung makasa ko, kasabaan mo ko niya, bunalan ko niya. Pero ang iyang pag-handle sa situation, iya kong gingnan nga ihatag ang akong paborito nga banana cake sa bata. Dako pa to, gamay pa kong naingkit ato. So mo to, ako na sang gihatag sa bata. Unya, mga pila ka adlaw na nilabay, pagkita na ko atong bata, mungisi na nako. Iyan akong tawag migo. migo na ko niya. And then, nahimo na kong amigo atong bata. Kung anong gihisgot man na ako nga story sa inyo ha. Ang angke, ako ang papa, nag-play siya og dako kaayo nga party sa akong kinabuhi. Nahimo siyang good example sa ako. Nagtudlo og mga maayong butang. Sama sa atong mga ginikanan, no? Though there are times nga makaingon ta nga batia ni iyang buhaton sa ako, iya akong bunalan, iya akong tudloanan ni iya akong pugson buhatan ni. Pero one thing for sure, ang ilang ganahan sila mahimong mulid og good example. Ang ilang kinabuhi good example sa ato. So ako nang gihisgot kay makarelate na sa ato ang studihan karon nga pulong nga naa sa ikaduha nga Timoteo Kapitulo 4, versikulo 6 ug sa 8. Kung namoy Biblia, palihog og abli. Pulong sa Dios nag-ingon sa ikaduha nga Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 6, kutob sa 8. Kay bahin ka nako, miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na ang mubiya ako niining panahon na pamuya ako ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagkiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagaan na alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Dios. Ang matarong nga manghuhukom og kini dili kanako lamang kun dili sa tanan gayod na nagpaabot sa iyang pagpadayeg. Magampo ta. Labing gamhanan og dalaygon ng mga Dios, Ginoo ikaw among gipasidunggan og gihimaya karong kabuntagon Ginoo. Dako kaayo namong pasalamat Lord. Nga bisan sa kalisod sa sitwasyon karon Ginoo, nahimo gihapon kami nga nakapaminaw sa imong pulong Lord. Nahimo gihapon kami nga makasinati sa imong kaayo, sa imong grasya kanamo kada adlaw. Ginoo, bisan pa man nagkalisod mi karon, pero Lord, wa gid ka nasipyat nga sinati kanamo ang imong dakong gugma diri kanamo Ginoo. Dili lang sa financial nga bahin, dili lang sa physical nga bahin, bisan Ginoo sa among spirituhanon ug sa among panghuna-huna, Ginoo, anaa ka permente nga nagauban kanamo. Ug dako kayo namong pasalamat Ginoo, nga ikaw anaa permente nga naa kanamo, nga among madaganan, among masturyahan sa among mga problema. Ug ang kanindot Ginoo ikaw naa naminaw. So Lord, akong giampo Lord nga bisan sa panahon karon sa amo ang matuto sa imong pulong Lord.
Akong giampo nga ikaw magagiya, magauban ka namo Ginoo. Nga hinaot ang imong balaang Espiritu Santo Ginoo maoy maghikap sa matag usa namo nga kasing-kasing. O mag-abli sa among mga hunahuna. Nga sa tanan nimong itudlo ka namo karong kabuntagon. Sa tanan butang nga among makatunan kini karong kabuntagon Ginoo kini maghatag og kausaban sa among kinabuhi. Para kana Ginoo amo gamit para himayaon imong buhi nga ngalan. So Lord, amo ning gitugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag sa pag-usab. Ang atoang pulong karon naa sa ikaduha nga Timoteo. So nag-series data sa ikaduha nga Timoteo. So nanata sa kapitulo 4 karon. So ganina naghisgot ko about sa story nga being example ang ako ang amahan sa ako ang kinabuhi. Maayo siya nga example sa ako . So nganong ako man tong gihisgot? Kay karong kabuntagon ato makita ang pagpasa ni Apostol Pablo sa iyang mga nakatunan diha ni Hesukristo ngadto ni Timothy pinaagi sa iyahang kinabuhi. Nahimo siyang maayong ehemplo, nahimo siyang maayong example kang Timothy. Og sumuo ni ang gibuhat ni Apostol Pablo. Iyang gipakita ni Timothy unsaon. Ug ginaot karong kabuntagon ato makatunan ug ato pud kanang ma-aplikar sa ato ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ang pulong nga atong pag-isgutan karong kabuntagon akong giuluhan og maayong ehemplo na angay natong sundon. Si Jesucristo nahimo siyang maayong ehemplo mao nang gisunod siya ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo nahimo siyang maayong ehemplo ngadto kang Timoteo o ganahan siya sundo ni Timoteo. Hantod nagpasapasa na. Hantod naabot karon. Sa akong gingon pa ganina, akong amahan nahimo siyang maayong ehemplo nako mo nang karon na ako dire. Inauta nga kita ang atong mga kinabuhi mahimo siyang maayong ehemplo kung sa English pa good example para sa ubang tao nga makita og ila pud nang sundon. So karong kabuntagon maghisgot ta og tulo ka butang mga maayong ehemplo nga gibuhat ni Apostol Pablo nga nakita ni Timoteo og iyang gisunod. Ginautad nga ato pong sundon ang maayong ehemplo nga gihatag ni Pablo diri kanato. Una, practice what you preach or ipakita ang imuhang istorya pinaagi sa imong buhat. Ikaduha, padayon sa pagtuo. Padayon sa pagtuo, marang gitawag nila sa English translation, keep the faith. Ikatulo, paabuta ang ganti gikan sa Dios. So ganti gitawag na tong price or sa lain nga pagbisa premyo. So paabuto na to. So munang tulo ka butang atong hisgutang karong kabuntagon. So una, practice what you preach or ipakita imong istorya pinaagi sa imong balita. Sa panahon karon mo na siya problema kasagaran sa mga tao. Labi na gyud sa mga simbahan. Daghang kog kaila nga mga pastor, mga leader sa church, nga lang sila sa istorya. Istorya lang ba? Nga dapat inani, pero sila mismo wa nagbuhat. Mangin sila ayaw nigbuhata, pero sila mismo nagbuhat. Kumbaga istorya lang. Wala nila kinabuhi ang ilang mga gipang istorya. Napatay gipa uso nga pulong sa unang gitawag nito istoryahe, di ba? Kanang butang nga ni-istorya nimo pero kay baw ka nga di kasaligan or kay baw ka nga oy siya mismo magbuhat ana mo na mo ingon ta istoryahe. Murag kung sa laing term pa may lang ka sa istorya. Kasagaran mo ni problema sa mga Kristohanon karon. Kusog kita mamantay sa mga tao, kusog kita mamantay sa mga linhukan, nga kita mismo po di ay nagbuhat po di ta ana. Pero ang uban sa tago, ang uban gani ipakita gid nila sa mga tao. Pero may kita mo istorya. Kumbaga ba lang takuto ba. So mo nang giingon kang Apostol Pablo mismo kung unsa iyang gistorya mo sa na iyang gikinabuhi. Giingon diri sa bersikulo 6, ningon dira, kay bahin kanako miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios. Panahon na mubiya ko niining kinabuhi . Kani nga bersikulo nakahinumdum lang ko sa usapod ka letter nga gisuwat ni Apostol Pablo dito sa Roma. Kung namoy Biblia abliha palihog dito sa Roma 12:1. Actually common kayo ni siya nga bersikulo. Giingon dira sa Roma 12:1 ingon siya. Busa mga igsuon si Apostol Pablo ni nag-ingon. Tungod sa kadakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot
kaniya. Mao kini ang mga tinuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Si Apostol Pablo mismo nag-ingon nga ang atong kinabuhi sa dihang atong na encounter ang ato ang mangluluwas, Ginoog mangluluwas nga si Jesucristo, dili na ato, kundi sa iya na. So muna kung iyang giawhag ang mga katawhan, mga Kristiyanon, ikaw ug ako, nga ang atong kinabuhi, atong ihalad, isip nga buhing halad dito sa Ginoo. Si Apostol Pablo mismo atong makita nga maayong ehemplo nga naghalad sa iyang kinabuhi. Imagine na, karon hapit na matapos iyang kinabuhi base sa iyang letter nga gisuwat. Pero asa man siya? Nangalagad gihapon siya sa Ginoo. Siya usa ka maayong ehemplo nga nahimong buhing halad. Ang iyang kinabuhi, iyang gihalad ngadto kang Hesukristo. So way lain nga maayong ehemplo, way lain nga maayong example nga gipakita kundi ang kinabuhi mismo ni Apostol Pablo. Siya dang niingon siya nga atong ihalad ang atong kinabuhi. Wala lang siya niingon nga uy, ihalad na to, pero siya mismo ni adto sa ilaha, wa niya gihalad yung kinabuhi. Wala niya gitawag og ganang istoryahe or kutob lang sa baba. Kundi siya mismo iyang gipakita ang iyang gistorya pinaagi sa iyang buhat. Muna gitawag nito practice what you preach. Si Apostol Pablo sa iyang pagmatuto og sa iyang pagtudlo kanato sa pulong sa Ginoo, wa lang kay puro sa siya storya, kung siya mismo iyang gilihok. Ug mao na nakita ni Timoteo kang Apostol Pablo. Sa tanan nga gisuwat ni Apostol Pablo aning libro sa Timoteo, tanan giagian na ni Apostol Pablo. Ug nakita ng Timoteo, umunang si Timoteo mismo ni sunod ni Apostol Pablo sa iyang mga yapak. Ngano man, kay si Apostol Pablo nahimong maayo nga ehemplo. Una, unsa to? Practice what you preach. Ipakita ang imong istorya pinaagi sa imong buhat. So muna akong challenge kanatong kabuntagon. Kutob lang ba ta sa storya? Especially sa mga ginikanan or sa mga anak. Unahon na itong mga ginikanan. Kutob lang ba ta mo ingon sa itong mga anak nga ayaw nagbuhat anak, kaya di na maayo. Pero kita mismo nagbuhat. Daghang kong kaila nga makita na ko anak. Kusugis lang mo badlong sila mga anak nga di magbisyo. Mingon sila, di ta manigarilyo, di ta mo inom. Pero sila mismo nagbuhat anak, ug mo'y nakita. Ug wala nakita sila mga anak nga ug mo na nakita sila mga anak ug wala nakita sila mga anak nga sila mismo nahimong maayong ehemplo. Kumbaga, istoryahe lang, may lang sa storya. Kani sa mga anak, kusog lang sa mo storya. Moingon, ma, magtarong na lagi kog eskwela. Ma, kinanglan kong inani nga project, inana. Pero, unsa man dito? Kutob lang sa storya. Pero, naibang mga batanon pod, naibang mga ginikanan nga maayos sa mahemplo. Kung ikaw na, padayon lang ana. Kumbaga, atong gingon, practice what you preach. Kung unsa atong isulti, especially sa itong mga amigo, sa itong barkada, sa itong mga igsuon, sa itong mga parinti, ato kanang buhaton. Mahimo tang maayong ehemplo sa ubang tao. Ikaduha, maayong ehemplo nga angay na itong sundon, pinagi sa pagpadayon sa atong pagtuo. Gingon dira sa versikulo 7, gingon, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, or sa lain pang pagkastorya, gingon, nagmatinud-anon ako sa akong saad, or sa akong mga storya. So si Apostol Pablo, iyang gipadayon ang iyang pagtuo. Ang ubang mga tao, ilaning buwag-buwagon. Ang duha, moingon sila nga, mudagan ka sa lumba or pagig-away, o gitawag nila, fight, a good fight. Ikaduha, moingon sila nga, finish the race well. Unya, moingon sila ikatulo nga, keep the faith. Pero para nako, ang pagkigbugno or pagkig-away sa maayo nga away or fighting a good fight o pagpadayon sa lumba hantod sa katapusan, bunga na sa imong gitawag na sa English, keeping the faith or tungod sa imong pagtuo, imong pagpadayon sa imong pagtuo. Muna ang bunga. Nagig-away ka, nagmalampuson ka, nga naman, kay imong gipadayon ang imong pagtuo, imong giampingan ang imong pagtuo diha kang Kristo. Unsa man din nga pagtuo? Pagtuo diha ni
Kristo, pagtuo diha sa iyang pulong, pagtuo nga si Kristo namatay para kanimo ug para kanako ngadto sa cross. Mao na nga pagtuo nga angay natong di kalimtan, nga atong hinumduman gyud nga kaning si Kristo nagpakamatay kanimo ug kanako dili kay angay ta pakamatyan. Kay tungod sa iyang dako nga gugma kanimo ug kanako. Ako di ko angay pakamatyan sa Ginoo. Ikaw mismo di ka angay. Nganuman kay bawta sa atong mga binuhatan. Pero nganong gibuhat man na tungod sa dakong gugma ni Kristo. Ug muna atong gituhuan nga tungod sa pagpakamatay ni Jesu-Kristo, kita makabaton og kinabuhing walay katapusan, dili tungod sa imong binuhatan, dili tungod sa akong binuhatan, kundi tungod sa pagpakamatay ni Kristo. Ug muna atong gituhuan nga sa dihang mobalik si Jesu-Kristo, muuban ta kaniya. Nganuman, kay tungod sa iyang pagpakamatay kanimo ug kanako, iyang gipakamatyan ang atong mga sala. Ug tungod na atong pagtuo, porsigido ta makig-away or mupadayon or makigbugno sa lain pang translation. Og diri sa atong gibasa giingon dira, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagkiglumba. Kumbaga naning kamot ni exert siyag effort, gibuhat niya ang tanan. Sa dihang nagkiglumba siya, or gitawag ito glumba, mura gihimo siyang gigamit ni Apostol Pablo sa dihang ato ang lakaw uban sa Ginoo. Nga naman, lisod man. Lisod ang paglakaw na to uban sa Ginoo. Nga naman, kay dili man ta exempted sa mga kasakit. Dili man ta ingon nga wa tay labot sa mga kalisdanan sa kalibutan. 'Di ba? Mo man atong mindset usahay, no? Pag nganong nituo ta ni Jesu-Kristo nga naman kay ganahan ta luwason niya sa atong kapobrehon. Ganahan ta tagaan ta niya comfort. Ganahan ta nga ihapsay niya atong kinabuhi. So kumbaga atong Ginoo na dire. Pero kung imong lantawon gyud sa dihang nakaila ka ni Jesu-Kristo, ang imong kinabuhi dili ingon nga ayahay ka. Ingon nga nagkalisod ka, ang nakanindot lang nag-uban ang Ginoo kanato. Anaa siya permi, anaa kanato. So munang ang pagkiglumba or pagpadayon sa ato ang pagtuo diha ni Kristo, lisod siya. Di siya sayon. Daghan giingon pa nila, daghan kunog bawal kay may giingon sa Biblia, mga inana, kita naanad biya tag magbuhatan ng mga butanga, 'di ba? So daghan tag kailangan usbon sa atong kinabuhi. Ana, ang kanindot lang kay naa ang Ginoo nagtabang kanato. So lisod siya mo nang kailangan gyud nga buhaton na to ang tanan. Gingon pa ni Apostol Pablo sa city siya, gihimo ko kutob sa akong maabot. Iyang gibuhat ang tanan, kutob sa iyang makaya. Kung imong tanaw ng kinabuhi ni Apostol Pablo, abi siya ng kinabuhi nga ayahay, taghan jud gyud kalisdanan compare sa ako ang kinabuhi. Ambot sa imuhang kinabuhi ka. Pero compare sa ako ang kinabuhi, taghag kalisdanan jud si Apostol Pablo. Pero siya mag-ingon, iyang gihimo kutob sa iyang makaya. Ug nakaingon siya kani iyang giingon, ug natapos gyud ko gyud kini. Nahuman niya, no? Kinamdum ko sa una, athlete man ko sa una pag high school, mudagan kanang maglumba sa racetrack. Mga 400 meter run among daganon, murag kaduha tuyok or katulo ba na katuyok or pat. Basta murag kaduha or 800 basta kaduha among tuyok sa field. Unang tuyok okay pa, pero ikaduha ka ng kinalasan na, labi na ang imong kontra, kusog na kay managan, nagmahotdan kag ginamurag, lami na kay lingkod, lami na kay pahuway ba. Ug na yung ibang mga tao, nga mo pahuway gid sila, same sa marathon. Na yung ibang tao nga, di na lang mutiwas nga man, kapoy man. Una, kay excited pa kay sila, kay daghan pa kay sila kusog, excited gid sila, nalailang mga friends, nagkuyog sila, mga barkada. Kadugayan sila siglakaw, nga pila na ka kilometro, murag kapoy naman. Labi na ka ng mga walay practice ng mga tao, gawas na ng mga nag-practice yun. Muna mong kapoy naman, ang uban, di na mo padayon, ang uban maglingkod na lang, ang uban maglakaw, ang uban manguli, ang inana. Pero si Apostol Pablo, siyang giingon, iyang gibuhat ang tanan, ug proud siya nga naingon, nga iyang natapos. Iyang natapos, ingon siya, ug natapos ko guyod kini. Ug mauna, ang maayong nga ehemplo, nga gipakita ni Apostol Pablo nato, bunga sa iyang pagtuo diha kang Kristo, nga si Kristo namatay para kanato, nga nagsaad si Kristo o kinabuhi nato dito sa langit, maunang nipadayon siya sa lumba
ug iya gid kining gitapos ug maayo nga ehemplo nga iyang gipakita kang Timoteo ug sa mga katawhan mismo sa ato apod. Ug hinaot inana ta. I know sa dihang nakailatan ni Hesukristo atong gidawat si Hesukristo nindot atong kinabuhi kay ngano man excited kay ta kay ngano man liman ka na natay kagawasan sa atong mga sala. Gipasaylo na atong mga sala, more excited kay ka ganahan ka musulti sa atong mga or atong isangyaw sa atong mga amigo, sa atong pamilya nga nakita na nako ang solusyon sa akong problema. Si Hesukristo. Pero sa dihang mulabay ang mga panahon, magkahinay ta, ano man. Ang kinakasugat tag mga problema. Daghan na kay tag problema, labi na sa mga pamilyado, munahuna, unsaon pagpakaon sa pamilya. Ang uban, magunahuna, unsaon pagpadayon, labi na. Tawag na to, uso na kayo ng mental health, mga inana, physical. Ang uban, napay problema silang pang physical. Unya, dinas laganan mo padayon. Maunang atong kasagaran makitan sa simbahan, sa una kusugay mo simba. Karon di na. Ngano man, nagluya na. Maunay kasagaran problema sa mga Kristohanon karon. Naagani uban mga leader sa church nga naalagi sila sa simbahan. Pero lang kasing-kasing wa na. Ilang huna-huna wa na. Ngano man, napuno na sa kabalakan ng kalibutan na, napuno na sa problema ng kalibutan na. Ug maunang nagkalisod na gid sila mo padayon sa dagan nga gihatag sa Ginoo sa ato gitawag nato og dagan sa kinabuhi. Pero unsa maging ni Apostol Pablo, sa dihang ni dagan ta kailangan ta buhaton nato tanan og atong padayonon or tapuson nato. Ang pangutanan kanusa man jud ni matapos ang lumba. Matapos kini sa dihang mubalik na si Hesukristo. So dili lang ni matapos every human na tugtanaw sa simba or human na tugtanaw sa wali kay namta sa tumbalay ron or kung mubalik na ta sa atong physical nga gathering, di lang matapos ang ato ang pagkinabuhi nga isip nga Kristohanon sa dihang nahuman nagwali ang pastor, sa dihang muuli na ta sa atong panimalay. Kung dili ni padayon kini every hour, every minuto nga mulabay or segundo nga mulabay sa atong kinabuhi, nagpadayon ang atong kinabuhi nga isip nga Kristohanon. Ug ato ka ng paningkamutan, sama ni Apostol Pablo, nahimo siyang mga ehemplo, ang atong sundon, nga atong paningkamuton, nga mupadayon og mo, tapos, hantod sa pagbalik ni Hesukristo. Sa akong giingon pa, bunga ni siya tungod sa ato ang pagtuo diha ni Kristo. Naiusa ka video ko nakita sa Facebook, nakalimot ko unsa to siya nga nationality nga country nga runner siya. Marathon runner, ambot marathon ba to ilang gidagan, nakalimot na ko. Basta ang nahitabo, nidagan siya, pag sa dihang hapit na siya maabot sa finish line, murag na injury si iyang paa. Unya natumba gid siya kay sakit gid siguro kaayo to. Muna nibangon siya, nagkiang-kiang siya. Unya ganahan siya mo tapos. Pero ang una-una siguro sa mga tao nga, okay na nga di mo tapos nga naman, kaya na may nakatapos pod nga mga racer pod, nakahuman na sila. Mura kung bagawa na to siya ba? Di na to siya makadaog. Pero nidagan siya, nagkiang-kiang, nipadayon gid siya. Og nakitaan po gid siya sa iyang amahan, og iyang amahan, nidagan pa dong niya, og gitabangan siya nga mo, tapos. Og na-interviewer nga nangutan nga anong iyang gitapos. So ningon siya nga, gipadala siya sa iyahang country, dili lang yes mo daog bonus, pero para mo tapos sa lumba. So kung mga inana sa doon ta ang ato ang mentality. Magkalisod man ta, daghan mga kalisdanan nga atong masugatan aning kalibutan na. Pero ang atong goal gyud is tapuson sama sa gibuhat ni Apostol Pablo. Nihimo siyang mayong ehemplo nga nahuman gid niya nga siya mismo nakaingon, I have finished the race, I have fought the good fight. Ug iya gyud nahuman ang lumba. Hinaot nga inanapod. So ang challenge nako karon natong tanan, karon kabuntagon. Nga mupadayon ug humanon gid nato. Ug ang ato ang gitawag nato haligi nganong mupadayon ta ang atong pagtuo. Nganong mupadayon man ta? Kay nisalig man ta ni Hesukristo. Nituo man ta nga ang iyang pulong matinud-anon, iyang mga saad tinuod, ang iyang mga gipangsulti siyang pulong tinuod. Kung muingon siya nga mubalik gid siya. Ug munay angay nato nga buhaton. Sumunang sa ikatulo nga punto, last, ngingon paabot to nato ang ganti nga gikan sa Dios. Sa pagbalik sa Ginoo naatay ganti nga madawat sa Ginoo. Giingon dra sa bersikulo 8,
Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga manghuhukom ug kini dili kanako lamang kundi sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. So si Apostol Pablo nagaingon mismo nga siya iyang nahuman na ang lumba, nahuman niya ang kinabuhi. Padung nga siya mahawa aning kalibutana, pero ingon siya naghuwat ang ganti niya gikan sa Ginoo. Gitawag na tog purong-purong sa makatarong, sa English ba crown of righteousness. Purong-purong sa matarong. Di lang kayo kung mo elaborate unsa na siya, but one thing for sure nga naagid tay ganti. So unsa man ang ganti? Something atong madawat. Kinumdum ko sa una, kung nako'y mabuhat nga maayo, tagaan ko ganti sa akong ginikanan. For example, gisaaran mi sa akong ginikanan nga kung sa quiz, ma-perfect mi sa quiz, palito na niya. Palito niya, ipakita na mo, basta corrected by sa mo teacher, ipaklaro lang, agikan gyud sa kuan, dili binuhat-buhat na mo. Palito na niya, depende pila, kung pila ka items. Kung labi na examination paper, paliton gina niya, dako na skwinta, iyang pait ana. Kung ate rin na dato, kaya kung ate, sige magka-perfect, kung inana. Ako wag yun. Pero naiganti. So inana, mupo na yung usang nga gitanaw ni Apostol Pablo nga tiwala siyang kalisdanan ng kalibutan na ay ganti nga nagpaabot niya. Pero bonus na lang na, ang ganti gyud kanang si Jesucristo nga imo makita ba? Inatubangay na gid nga ang Jesucristo nga maugod niya akong gituhuan, mao niya akong gisimba, mao niya akong giampuan, naana sa imong tubangan, di ba? Unsa kanindot na. Bisag ako di ko ka-explain nga naman, ko kay bawon sa ginang feeling na to ana. Pero para nako compare sa itong mga kalipay aning kalibutan na karon wa katunga siguro anang panahon na nga makita nato ang atong Ginoo mang luwas nga si Jesucristo. Excuse me. So, usahay man gud ang mga katawhan naglantaw lang sa ganti aning kalibutan na. Gitawag na to og earthly blessings or earthly treasures. Kumpara sa heavenly treasures or heavenly blessings or ganti nga gikan sa kalangitan. Earthly blessings, unsa man na siya? Kanang nitrabaho kag maayo, unya giswelduhan ka, di ba? Naay ganti nga naman kay ni kayod man kag maayo. So naay kay ganti nga imong reward, bonus baron or nana or tagaan kag sa mga nagtrabaho dira, tagaan kag tips sa atong mga amo nga naman kay maayo ta mo trabaho, di ba? Naay ganti. Ug kasagaran mas takta ana kaning ganti sa kalibutan. Ug muna natong fokusan. Nga naman, usahay lang gani sa itong pag-ampo, sa itong pagsimba, muna reason. Nga naman, mo ingan ta, Lord, hinaota nga imo ning inanaon. Lord, hinaota imo ayuhon akong amahan. Lord, hinaota. Nag-focus lang ta sa ganti aning kalibutan na. Mga butang nga atong madawat aning kalibutan na. Pero wa ba mo kabantay? Sa dihang madawat na natong butanga aning kalibutan na, naghatag ba na siya og katagbawan sa ato? Di ba wa? Kaya nung sa una, ganahan kikog mga sapatos, ganahan kikog mga kao, pero di ko ka afford. Nga naman, estudyante pa man ko. Katong nagsugod na ko, naka-income na ko, akong kagalingon, hala, mamalit kog kao, mamalit kog sapatos. So pag human, unsa naman? Waan na, murag di, gihapon maghatag na kog katagbawan, sige, gihapon kog palit, ang mga tao mismo. Magawas iPhone 11, paliton, ipamaligya ilang karaan nga cellphone para makapait sa bag-o. Karon igawas sa iPhone 12. Ipaligya ang iPhone 11 nga, wa pa kabutog sa katuig. Nga naman, kay ganahan sila sa iPhone 12, walay katagbawan. Usa lang gina nagpamatuod nga ang mga ganti, ang mga butang nga makuha ng kalibutan na di magahatag na to katagbawan. Ug mo na'y kalainan sa ganti nga gikan sa langit, nga gikan kang Hesukristo nga mao yatong madawat. Maunang si Apostol Pablo, focus kayo, straight kayo siyang panglantaw, bisan nagkalisod na, iyag yung gitapos ang lumba, nga naman, kay mismo siya, nagdahom nga iyang makita si Jesucristo, pero napagjigingon, kanapay ganti ang Ginoo nga ihatag kanato. Hoy, nautunta, nga kita mismo, I know nga, importante man no, nga, kailangan kita mo makakwarta, maningkamot kita, kay para makakinabuhi ta. Pero lahi na po ng storya kung naghapos na ta ng mga butanga. Wala na tayo time sa Ginoo. Pagbasa man lang sa Biblia, sa pag-ampo naman lang gani, wala na tayo time. Nga naman,
5 minutes na lang itong ampo, nga naman, nagdali ta, nga naman, mga blip ako sa kong tindahan, napakoy amo, nagsugo na ko, nani. Pagbasa na lang gani sa pulong sa Ginoo na. Pero sa akong gingon pa, ang tanan ganting atong makuha ng kalibutanan, di makahatag og katagbawan kanato. Ang ganting nga makahatag og katagbawan kanato, gagikan sa manghuhukom nga si Hesukristo. Og mo nagingon ni Apostol Pablo. Ang nakanindot lang sa gingon ni Apostol Pablo, ningon siya, og kini, dili kanako lamang. Kikita, kay bawo gid ako maingon ta ni Apostol Pablo, murag deserving gina niya nga makuha nga ganti, kanang purong-purong sa matarong nga naman. Kay siya mismo nagkinabuhi man nga gitawag na to uyon ang Ginoo. O gitawag na to sa English pa nga ang kinabuhi siya nga pleasing sa atubangan sa Ginoo. Makaingon giga, deserving na niya nga ganti. Pero ang gingon ni Apostol Pablo nga siya, dili kanako lamang kun dili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa tanan gayud nga naghuwat ni Hesukristo, tanan nga naghuwat sa pagbalik ni Hesukristo, makadawat ani. So munang natay reason mo padayon sa ato ang kinabuhi isip nga Kristohanon. Kay naay dakong ganti nga naghuwat na to. Ug mo na angay natong paabuton, ug mo na angay natong gitawag natong i-look forward nato. Di lang ang ganti aning kalibutana, kundi ang ganti nga gikan kang Hesukristo. Ug sumuna akong challenge kanatong tanan. Asa may mas importante para kanato? Ang mga butang aning kalibutana or ang mga butang nga di nato makita nga gikan sa ato ang buhi nga Dios? Unsa man ang mga butanga? Sama kang Apostol Pablo, makapangutana lang ta. Nagiunsa man gid ni Apostol Pablo, nga mo padayon man siya, na preso na siya, gikulata na siya, bunog ganon, di man siya muli sa ilaha. Nga mo ingon, di na ko, kapoy na. Ako pa'y naghisgot nila about sa Ginoo, ila pa kong kulatahon. Ganon, di man gid siya mo ana. Kaya nga naman, kay nakita niya, og iyang natagamtaman, ang kalipay nga wala niya nakuha aning kalibutan na, og mo na ang relasyon diha kang Hesukristo. So muna, ang challenge ka na to, asa may mas importante na to? Ang mga butang aning kalibutan na, or ang butang nga gi-install sa Ginoo para kanato? Asa man? Kung ikaw, Kristohanon nga dugay na nagsigig-simba sa usa ka simbahan, magadtuan ka, unya wala gihapon na nimo na sinati ang kalipay sama sa nasinati ni Apostol Pablo. Pangayuwa sa Ginoo. Iampo pangayuwa sa Ginoo. Nga hinaot nga mas mulabaw ang atong atensyon, ang ato ang kagustuhon nga mo pangita or musik sa Ginoo kumpara sa ato ang mas ganahan or mas strong nga pag believe sa mga kalibutanon nga butang. Iampo og ipangayon na sa Ginoo. Pero kung ikaw to, ang mga butang nga naghandom nga makita si Hesukristo or matagamtaman ang iyang kalipay, pangayo gihapon na sa Ginoo. Kay siya lang ang mahatag nato og katagbawan aning kalibutana. So sama sa gipakita ni Apostol Pablo, no, nahimo siyang maayong nga ehemplo na angay natong sundon. Hinaot nga kita sad mismo sa atong mga butang nga nakita kang Apostol Pablo, atong nabasahan siya mga sulat, ato untang ikinabuhi para kita mismo mahimong maayong ehemplo sa mga tao nga naglantaw kanato, sa mga tao nga nagsunod kanato, katong mga ginikanan, katong mga anak, katong mga anak, sa atong mga barkada. Mingon tag Christian ta, pero masyak sila nga Christian ta nga naman, istoryahe man ta puros. Kutob lang ta storya ba? Pero sa atong mga lihok, dili nato ginabuhat. So ang challenge nako karong natong tanan, nga kita mahimong mayong ehemplo sama kang Hesukristo nga nahimong mayong ehemplo sa iyang mga apostoles, usa na nga to si Apostol Pablo, nga karon si Apostol Pablo nahimong maayong ehemplo kang Timoteo, ug sa ubang tao apil ka nato nga nahimo siyang maayong ehemplo nato ug ato nang sundon ug ipakita ug magkinabuhi ta nga maayong ehemplo sa ubang tao. Para ila makita nga atong Ginoo nga gisimba dili tiaw-tiaw kun dili tinuod yun nga naman kay siya ang nag-usab sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. So mga igsoon ko, hinaot unta nga sa tanan nato na nakatunan karong kabuntagon ato kining ikinabuhi para mahimo tang maayong ehemplo sa ubang mga katawhan. Sa pagtapos,
Itapos na ko ani nga storya, na usa ka pastor ug usa ka bata sa usa ka simbahan. Ang kaning pastor, naghinahinay ni siya og panday sa iyang simbahan. Unya pag sige siya panday siyang simbahan, na usa ka bata ang nagsigtan-aw niya. Hantod nga abot ang pila ka adlaw nga nilabay. Kaning pastor nagsige siya duk-duk dito, murag nag-abot na siya sa koral sa iyang simbahan. Sige siya duk-duk dito. Antong ganang bata, murag na curious gid, duol gid ang bata o nagtan-aw niya. Nang hinampiling o nagtan-aw gid siya sa pastor. Unsa gid buhat. Nibong sa dang pastor nganong sige nagtan-aw na kung bata. Pero nagpadayon gyapon siya panday ra gyapon siya. Kadugayan ang pastor wa na gid kagwanta kay pila na kasima nang labay ang bata nagyapon ito way absent tan-aw gyapon siya sa pastor. Mo to nang utana na gid ang pastor. Dong. Pero kada adlaw na man kadire niya imo kung tan-awon magdukdok ko dire. Kay ba mo unsay tubag sa bata niya na siya. Pastor, naghuwat manggug ko nga madukdukan nimo ang imong kamot para ako makita kung sama ba ka sa kong amahan nga mamalikas. Mga igsoon ko, sa ganahan tao sa dili na yung mga tao nga nagtanaw sa itong kinabuhi. So ang pangutana, nahimo ba tang maayong ehemplo kanila? Or nahimo tang dili maayong ehemplo? Magampo ta. Labing gamhanan nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat kaayo Lord sa imong pulong. Especially sa imuhang katawan nga si Apostol Pablo nga naghatag kanamo og maayong ehemplo Ginoo. Nahimo siyang good example kanamo siyang kinabuhi. Di lang kang Timoteo, kundi namo mismo. Ginoo sa mo pagtapos ani nga book nga ikaduha nga Timoteo Ginoo. Ay pasalamat mi Lord nga daghan mig nakutlo, daghan mig nakatunan. Kay ta Lord nga dili unta nga kutob lang sa katunan ang among buhat ani Ginoo. Kundi amo kining ikinabuhi. Para ikaw mahimaya ug kami mahimong maayong ehemplo pud sa mga tawo nga nagtan-aw kanamo. Ginoo, nagapasalamat kami Ginoo sa mga butang nga imong gihatag kanamo. Bisan Lord ani nga panahon nga makalingkod mi sa among tagsa-tagsa nga panimalay, nga ayahay, kuyog sa among pamilya, nga naminaw sa imong pulong, nga magmalipayon Ginoo, dako kayo na siya nga panalangin para kanamo. Ang panalangin nga sa pamilya, panalangin bisan sa financial nga bahin, ang among physical nga health. Doon ay mga ubang tao nga nagkalisod. Pero Lord, wa gid ka nagkulang. Ug pa sinati ka namo sa imong dakong gugma. So nagpasalamat kami Ginoo sa imo Lord. Ginoo, dili ni namo deserve tanan. Dili inana lang gid ako imong gugma. Gidiri ka namo Ginoo. So Lord, salamat nginaw ta Lord nga sa amo ang pagpadayon na ning kinabuhi. Padayon mi nga mahimong maayong ehemplo sa mga tao nga nagsunod o nagtanaw kanamo. Salamat Lord, kining tanan akong gipangayo o gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.